Mahing gabiin ninyong tanan. Ikulbaan we ako. Kung wa pa ko imbitaha sa kong amigo nga pare, Father Borge, nga mumisa dinhi sa inyong novena, di yun unta ko kakita sa sulod sa simbahan kay mo pagsud nako dire og unang misa nako. Mao na nga pagkaninduta man din ninyong simbahan. Nangita ko kag kananan kay sa amua taganaga man ko pudi ko ungo, ha? Ano tawa man mo? Kay pero ay kabalaka kay sa una nakabasa man ko pag seminarista pa ko nga karaan na kaing balita nga ang ungo sa naga na pilde o gihambat sa ungo sa tagamaktan. Mao na nga kalma lang kay ko, nibukal po ang akong dugo. Arita diri sa atong pamalandong kay ang ebanghelyo karong adlaw magsaysay kanato mahitungod ni adtong ang Ginoo kuyog sa mga apostoles diya sa sakayan. Unya iya untang buot pasabton ang mga apostoles sa kangilad sa batasan ni Herodes ug sa mga Pariseo. Gigamit niya ang pulong pagpatubo sa in English leaven, pagpatubo sa pan. Sama nga ang pagpatubo sa pan mukuyanap ang batasan pod ni Herodes nga mao ang pagpadayon si ang gahom, pagkaambisyoso ug ang kinaiya usab sa mga Pariseo nga mao ang pagtigpakaron ingnon. Ang mga apostoles wa kasabot kay ang ilang tuo ang Ginoo nangita og pan nya usar ka pan ang ilang nada. Dunay tulo ka pangutana ang Ginoo sa mga apostoles nga maoy gamito na kong giya sa akong pamalandong. Tulo ka pangutana. Ang unang pangutana nakapakugang kanako tungod kay akong misa ganina sa buntag dito sa katedral in English man. Unya dinhi binisaya nya dili man parihas ang iyang direct translation apan gamiton gyapon nako kay mao akong naandam. Ang unang pangutana ningon ang Ginoo, are your hearts hardened? Pero sa binisaya gitranslate kana sa pag-ingon, bugo na bagayod kamo kaayo? Asay ganahan ninyo? O ari mo sa are your hearts hardened? O bugo na bagayod kamo? Duna kamoy mga mata apan wala ka kita, duna moy dalunggan awa panwa kadungog. Are your hearts hardened? Tig-a ba gayon ang inyong kasing-kasing? Kung maghisgot tag santo ninyo, timan-an nato nga ang santo ninyo ang Dios diha ni Jesus nagpakatao. Gusto niya nga masinati nato siya sa atong mata, sa atong dalunggan, sa atong kamot. Dili ni masabtan sa ubang relihiyon tungod kay dinhi lamang sa Kristiyano nga relihiyon nga ang Dios nagpakatao diha ni Jesus. Matud pa ni Pope Benedict XVI, ningon siya, ang Dios nga nagpakatao walay makapugong kaniya. Bisan ganig magpakatao siya didto sa pasungan, busa kining Ginoo nagpakabata. Mamahimo siya nga moabot kanato nga dakong tao halangdon ang apan nagpakahimong bata. Tungod kay kun bata siya, di ta mahadlok mo duol o di ta makugang siyang kahalangdon. Kay ang tuyo sa pagkabata sa Ginoo sa santo ninyo, mao nga kitang tanan makakita kaniya og dili magmatig-a sa atong kasing-kasing
nga ang Dios nangandoy nga higugmaon kanato. The desire of God to be loved by humanity is the reason of the incarnation. Mao na nga kung di ta kasinati ana nga ang Dios gusto may gugma kanato o gusto kita may gugma kaniya. Kaya nga itong unanaan ko, God so loved the world. Apan karon ni ining Santo Niño, ang Dios na mo'y nangandoy nga atong higugmaon, kay ang bata makugos, ang bata mahadla, ang bata imong panggaon. Gusto nga ang Dios panggaon nato. Ato siyang makita. Mao kana ang gitawag natong Emmanuel. Kanang Santo Niño dinha. Kanang Santo Niño dinha, tangtangan sa iyang sinina. Ang mahbilin anak mo lang bataa dito sa pasungan. Ang Dios nga gusto higugmaon sa tao. Mao nang karon, if your hearts are hardened, bugo na balang gayon kamo. Higugma ang Dios. Kay ang Santo Niño, mao ang Dios nga buot higugmaon sa tao, nangandoy. Ganahan ko ana, nangandoy. Kay kung ang tao mangandoy, dili man mamugos. Apan kung ikaw mangandoy, mag-agad ka sa tao nga may gugma kanimo. Mao nang sa in English, giingon kani, are your hearts hardened? You have eyes, but you don't see. You have ears, but you don't listen. Timan ina, ablihan nato ang Santo Niño, kay kanang Santo Niño, mao kana ang Dios nga gusto higugmao nato. Dili lang kita mo'y angay mahigugmak. Dili lang ang Dios angay may gugma kanato. Di na malalis. Wa ta angay buhaton aron ang Dios mausab og may gugma kanato. Bisan pag unsa ka kangil-an, bisag di pa ka musimba, bisag musimba ka kada adlaw, bisag tiwason nimo ang nobina, ang Dios dili mausab sa may gugma kanato. Ako tong gi-practice nga mubuto ba ini kasulti nako. Kay gusto ko nga ikasulti nako gugma sa Dios, mubuto. Apan daghan man kaayo. Okay, alito sa ikaduha. Sa ikaduhang pangutana sa Ginoo, ang pangutana niya una, are your hearts hardened? Ikaduha, ningon ang Ginoo, do you not understand? Di gud mo kasabot? O sa hindi pasabot? Ang iyang pagtulunan, ang Diyos, diha ni Jesus, ni ining Ibanghilyo karon, bag-o pa nagpakaon sa libuan ka mga tao. Sa iyang pagpakaon, daghan kay sila sobra. Unya, wa sila kasabot, nakuyawan sila sa usakapan. Unya, ang nahitabo, ningon ang Ginoo, wa mo kasabot sa milagro nako. Wa ba mo kasabot sa mga pabuto? O kadtong nagpabuto, wa kasabot. Okay. Wa ba mo kasabot? Unsaon pagsabot? Di ba, naamay panultihon, listening is the beginning of understanding. Paminaw, kay kanang Ginoo, kanang Santo Niño, nga atong gipasidunggan karon, nitubo kana og gibunyagan, og diha sa bunyag, ang Dios mitingog, ang Amahan mitingog, ang salampati mitugdon sa iyang ulo, babaw sa iyang ulo, og niingon ang tingog sa Dios, kini ang pinalangga kong anak, paminaw kamo kaniya. Lisod paminawon ang Ginoo. Lisod dawaton ang iyang pagtulunan. Bikin sa may makadawat, kung mo yung Ginoo, higugmaa ang imong kaaway. Bisag karon din kung na ako'y pangutanon, kinsa pa'y nag-away, kadaghan barog.
komedya. Kalaghana. Pero ang Ginoo ningon, higugma ang imong kaaway. Wa lang mo yun ang Ginoo, higugma ang imong higala. Apan ningon ang Ginoo, love your enemies. The Lord is not commanding us to like our enemies. Because liking is different from loving. Because when you like, it depends upon the emotion. Ganahan ko ice cream karon, ugma ganahan na sad ko og halo-halo. Mo nay like, but God or Jesus commands us to love, and to love requires the intellect and the will to decide to love. Dili sa yun kadaghang manimba, sultian ta mo atong nobina na Amangkus Katedral, nobina sa Santo Niño, pagkadaghanang mga tao sa katedral aron mamarking, puno kaayo ang katedral sa parking. Ang mga tao anha mo park adto manimba sa Santo Niño, bahala na, di na importante naman so'y parking fee pod. Ang punto nako, di kagawas akong sakyanan. So ang nahitabo, niadto ko sa gawas kay magtaksi ko kay ang akong classmates Father Alan nagkuwat dito sa Robinson's Galleria, doon nagunagod. Di man yung ko kagawas in ko magtaksi ko. Sus, ang taksi Ginoo ko kilid sa Patria pagkalisura. Kay maglumba man, mga 15 na kataksi in ko, di pa ko kaabot din ha. Watag yun ko. Di yun ko kasud. Finally, hapit na mo 20 kabuok taksi, di yun tungod na ko, lipaya lagi na ko, pag-abli na ko. Na ibabay gadaggan bas tubangan ako gadaggan dako kay glawas kan bitong dako kay glawas nga mga bay kan bitong andag kay tungits. Dako kay glawas ma'am kabaw ka sige buhat ni abli na ako kay musud mutuumog sa dili ni sud ang usa sa pronsit ang unang babae di sa luyo gisiko bitaw ko lagpot ko oy wa ko kabantay nanood ang tulo gayaw-yaw pa. Pero gikan ko gamisa ato akong gigunitan ang pultahan aron di pa nila masira. Ako sang ingnan, ma'am, ginali akong tingog, ma'am, di ko mangilog ninyo, ma'am. Ayaw lang pangaway kay gikan pa ka ni Simbag Santo Niño. Gadag imahin sa Santo Niño nya maniko. Katong bayana manghambog to nga nitiwas sa siyam kaadlaw apan ang batasan maura. Kay lisod man kaayo ang pagdawat pagsabot sa pagtulunan sa Ginoo, mamili pa man ganita. Masuko pa ganita sa usahay sa pari nga maghisgot og politika. Masuko ta sa pari nga maghisgot og dautan. Kinsa may karong panahona kabaw ba mo unsay the ploy of the devil, the strategy of the devil? Ang pamaagi sa yawa, ayog simba. Aron di ka kapaminaw sa Ebanghelyo, sa pagtulunan sa Ginoo, ay simba. Kay kung di ka mo simba, kisa pa mo sulti nimo ang pagpanapaw sa ana. Wa na. Kisa pa mo sulti nimo ang pagsukol sa ginikanan sa ana. Wa na. Kisa pa mo sulti nimo nga ang premarital sex sa ana. Wa na. Lisod kay ang pagdawat sa pulong sila, di ta kasabot. But the only way to understand the teachings of Christ is to listen to Him. Naasay tuyo. Gusto siya nga musunod ta niya pinaagi sa gugma. Sa miaging Domingo, ang Ebanghelyo mahitungod og balaod. Kung makapatay ka, ikapatay nimo matud pas Ginoo, bisag masuko ka, nakapatay na ka. Because He wants us to examine our hearts. Asa man ang gikan imong kasuko pagpatay, di ba kasing-kasing? Lison asabton, apan ang pagtulunan sa Ginoo, maghatag ka na tong kalipay. Paminaw niya, saba na kaayo ang kalibutan. Matod pa ni Pope Leo karon, kung doon na may mag-fasting ugma, sud ining Kwaresma, ang usang himuong fasting, mao ang pagpuasa sa pagbasa o pagtanaw sa inyong cellphone.
Karon gani o namang gay cellphone di karon o na nakita na ako. So kana na ali na ta sa ikatulo ha, ikatulo. Okay. The first question was, are your hearts hardened? Unya, ang akong gisugyot ninyo, abliha ang kasing-kasing kay maunang bataa nga gusto mo puyo uban ka nato, Emmanuel. Ikaduha, ningon ng Ginoo, do you not understand? Di mo kasabot. Paminaw. Hilom. Ikatulo, ningon ang Ginoo sa pangutana niya, do you not remember? Wa mo kay numdum nga nagpakaon ko og libuan ka mga tao og daghang pagkaon ang nahipos? Hinumdum. Ang tao nga mahinumdum, makamao mo pasalamat. Ang tao nga mahinumdum, mo ka ng mga tao nga maghatag og pagdaig sa Dios. Pahinumdum. Mahinumdum ta sa mga nangagi. Mahinumdum ta sa atong grasyas Ginoo. Matud pa ni Bishop Abet sa iyang mensahe sa Facebook, ningon siya, if you are having difficulty right now, if you are having a problem right now, remember that it is not God who is hurting you. It is God who is holding you. Kadaghan na itong grasya nga nadawat. Unya, kung naatay problema, gusto na yun nga magpakamatay, gusto na yun nga buhaton ang tanan, di kita kahinumdum nga ang Ginoo naghatag nato og daghan kaayo. Kadaghan natong naagian. Usa ka bata gikan sa Bohol, dato kaayo, bisag unsa gitagaan, di kalakaw sa karsada kay ihatod og sakyanan. The only son, paghuman og senior high, ni eskwela diri sa college, siya na lang. Wa na siya ka sabot sa iyang kinabuhi. Nisuwat. Pagkuman, naghikog. Ningon siya, Dad, Mom, I'm sorry. Why you didn't tell me that life is difficult? Sayunan ka. Muna yung mga tao nga di ka na sa Ginoo nga naghatag ka nato og daghan kaayong mga butang. Kanang santo ninyo, giila nato nga 500 years na kapin. Kadaghan itong katigulangan nga makatistigo nga kana siya nagtabang nato. Do you not remember? Ang misa ang laing pangalan sa misa, anamnesis. Remembrance. Mao nang importante kay ang misa alang kanato, kay matag misa nato atong gihandom ang Ginoo nga nagpakamatay kanato. Do this in memory of me. Hinaot nga maka pamalandong ta ining mga pangutana sa atong Ginoo. Are your hearts hardened? Do you not understand? Do you not remember? Naiusa ka bata, amot nakadungog naman tingali mo ani. Naiusa ka bata ba nga, ay kabalaka, ako nang gihipos. Naiusa ka bata nga, gidasi ang papa dito sa park. Niya, as usual, ayang buhaton, ang bata magduwa niya, siya dito maglingkod, magdag pinalit nga kape, niya ibutang sa lamisa, magbasag newspaper. Suddenly, kalit lang ang bata ni duol sa amahan, ningon, Dad, can I ask you a question? Ningon ang amahan, yeah, bring it on. Niya ang amahan, ningon din ang anak nga, Dad, tell me, what's the size of God? O sa may gidakon sa Diyos? Nakuratan ang amahan, nihangad sa langit siya. Kita ka na? Ningon din ang bata. I think that's an airplane. Ningon din ang amahan, what's the size of that airplane? Siya, oh, just small, just this. Layo man kaayo. Ningon din ang amahan, lisura, ani pagkaugma.
Gida niya sa airport. Pagduol sa airport, naduol na kay sa airport. So ang bata ni siga ang mata. Kay pirmiro pa niyang kita og aeroplano nga naglanding, nagibutang diya sa lapit sa airport. Ningon din ang bata, "Dad, what's that?" Ningon din ang amahan, "That's an airplane." "Oh, that's huge." Niyan ang bata. Ningon din ang amahan, "By the way, that's the answer to your question, what's the size of God? The size of God depends upon the distance between you and Him." Kaling santo ninyo, gamay man yun na. Magdepende na ang iyang idakon sa imong kasing-kasing kung kana siya duol kanimo, kung abli imong kasing-kasing. Pero og siragid di gani, layo kayo ang Ginoo, gamay kay ang Ginoo. Kana siya, di na siya masabtan. Apan kung maminaw ta niya sa iyang mga pulong, makasabuta, nagtagaan ta niya giya sa pagkamatarong. Mahinumdum ta niya na ang Ginoo uwa mo biya kanato, kitay ni biya kaniya makadaghan. So let us continue with padayon ta nining misa. Pasalamat ta sa Ginoo nining higayon na ang santo ninyo mao ang atong patron, mao ang atong pinangga nga duol kay kanato o hinaot makita di sa buhat ang atong debosyon ngadto kaniya. Sa sunod ninyong sakay og taxi, ayaw mo pagda og imahin santo ninyo. Labi na katong naanad og paniko.